Kini nga kahimtang pagbisita ni sa Ginoo para sa iyang mga katawhan. Kung gipalangga ka sa Ginoo, bisitaon ka sa Ginoo. Usahay, kung dali, kung buutan ka nga mga tao, kung duulon ka sa imong papa, kay buutan ka, gakson ka niya, lambingon ka niya, kay buutan man ka. Pero kung buawon kay ka sa imong papa or sa imong mama, kay taspukan ka o maldito ka o nga nagdalag bunal, yun kasiguro wa ko gipalangga sa akong papa kay bunalan ko niya o giadto man lang siya diri, bunalan ko niya. Pero pilia nga bunalan ka sa Ginoo kaysa ipakita sa Ginoo nga di ka na niya anak. Mao ganing ako ning gisulti sa inyo ha, nga ang pagduaw sa Ginoo karong adlaw dili ni paglaglag sa toa. Pagduaw ni sa iyang grasya, pagduaw ni sa iyang gugma, pagduaw ni sa iyang pagmahal sa ato. Kay kung dili ta niya duawon, ang tao di ganahan mo ampo, ang tao di mo ganahan mo fasting, ang tao di ganahan mo dayeg, makalingkod lang sa simbahan, mo init lang bangko o gahi lang bangko, di na ganahan mo simba. Dali magsigihap silang panahon, magsigihap kaog pila na ka oras ang pagsimba, pero karon halos tanan sa tibuok kalibutan gimingaw na sa Ginoo, gimingaw sa pag-aw. Mauni nga panahon nga ginatuaw sa Ginoo, mauni ang pagbisita sa Ginoo. Na may panahon nga duaw ta sa atong higala, nya magdalang regalo lipay ta, pero kani nga regalo wa gyud malipay. Kay pila na kalibo ang nangamatay, pila na kalibo o wala na hospital nga kaya maka-satisfy, wala na test kit nga kaya maka-provide sa tibuok kalibutan. Amen. Pero wala man, di man na mao ang gusto sa Ginoo. Di man test kit ang gusto sa Ginoo. Dili test kit ang gusto sa Ginoo. Kung dili makapasarta sa iyang test, mundang ta sa pagkit, kiat. Mundang ta sa pagpasaway. Mubalik ta sa Ginoo, mutuaw ta sa Ginoo. Ikaw nga nagapaminaw sa ako, amen, kabalo ko na kay pwede himuon karon. Pero undangin sa nang gihimo niyo. Kay basig mo niyang pagtuktok sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Praise God, hallelujah. Pagbisita sa Ginoo, kabalo mo sa Biblia, na panahon nga mibisita ang Ginoo kang Adan ug ni Eva. Amen. Ug ganahan ang Ginoo makiguban sa ila, pero sa diyang nakasala sila, ang Ginoo ni bisita gyapon sa ila, pero ang dala sa Ginoo sumpa, tunglo. O gipang tunglo sila, gipahawa sila. Pero dili pa to paglaglag. Gitunglo sila kay gimahal sila. Gipalangga sila sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga ang yawa mudaog sa ilang kinabuhi. Kabalo mo mga igsoon, kung si Adan ug si Eva gitunglo, ang bitin pod gitunglo. Paminawa ko, kung ang kalibutan gitunglo karon ani nga pandemic, ani nga balatian, praise God, kabalo ko, pag ang Ginoo malipay na sa mga katawhan, kanang pandemic tunglohon puna sa Ginoo og di na nakabalik sa atoa og di na modaog sa atoa. Ang Ginoo mga igsoon, puno siya sa gugma, puno siya sa kaluoy, pero ayaw ingon nga wala siya kasuko, wala siya kalagot. Praise God. Kay sa Book of Revelation, ibobo niya ang 7 vials, ang iyang kapungot. Praise God. Pero nagtuo ko nga dili pa ta naa sa Revelation, naapata sa 11:59-ish, naapata sa tinga-tunga bago ibobo sa Ginoo ang kasuko. Pero bago na mahitabo na ay dako kaayo nga revival ang ibobo sa Ginoo sa tibuok kalibutan. O gusto ko kabahin tang tanan niini. Gusto ko, inadoy mo kaugalingon, gusto ko mo apil ani kanipod nga sitwasyon, ang pandemic nga maagi ang mga tibuok kalibutan o kalisod aron mudikit sila sa Ginoo pagbalik. Wala ko nangandoy nga tibuok kalibutan gyud ang makaila sa Ginoo. Kay naamang gyoy mga gahig ulo, naamang gyoy mga tikasan, naamang gyoy magpahambog-hambog sa ilang kaugaligon. Pero nagtuo ko nga daghan kaayo ang luwason sa Ginoo ani nga panahon, ug makaila sila nga kani nga pandemic tuktok sa Ginoo. Ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Kay tuktok pa ni. Muabot sa panahon nga kasuko na sa Ginoo ang iyang ipahamtang basig di na to kaya tanan mga igsoon. Amen. Muna mga igsoon, kung unsa day pastor, unsa day dapat ato himuon kung mubisita ang Ginoo sa ato, whether in a good way or bad way. Unsa mato himuon? Luke 19 verse 44 miingon diha. And they will dash you and your children within you to the ground. And they shall lay even with the ground, and thy children within thee, and they shall not live in thee
They will not leave one stone upon another within you, because you did not know the time of your visitation. Kay wala ka nahibalo nga kanida ang pandemic bisita dahil sa Ginoo. Unsa day mahitabo sunod, ipangbundak ikaw ug ang imong pamilya kauban sa imong kabataan sa bato. Kay wa ka kaila nga gibisita dahil ka sa Ginoo karon.